Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, among gamhanan ug mahigugmaong Amahan, nagpasalamat kami sa tanang panalangin nga among nadawat gikan kanimo. Kini nga among halad among ibalik uban sa kinasingkasing nga pagpasalamat. Daghan kaayong salamat, Lord. Nasayod kami nga ikaw ang tinubdan sa tanang mga grasya nga among nadawat ug walay kakulangan sa imong paghatag sa among mga panginahanglan ilabi na kada adlaw. Gamiton unta kini nga mga halad alang sa kalambuan sa mga buhat ug sa pagpalapad sa imong simbahan nga imong gitukod. Panalangini ang tanang maghahatag ug ang ilang mga panimalay ug hatagan mo sila sa kaayo sa imong grasya ug gugma. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus, among Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa